What's up guys? Today is a rainy afternoon. O karon ang second day sa dula. Makadula na day ko. And ang hidra ko. And paingon sa may sa stadium nga Tugnaw. So ga-jacket na ko kay depensa sa katugnaw. Hubakon ta dito eh. Lisod kay sakay diri sa dili kay tarog English ang mga tao. Lisod kay sakay so pakitaan gyud naman sila Thai words para dili kayo lisod sa ila. Pero makadto mi sa decision. Okay na ang taxi. So abot na mi sa gym o giwala mi sa di pa noon giwala pero gamay ra pud ang nabayaran niya. Sakto ra pud. And mangita sa mga kauban. Namo dos las taas. There is room entrance. Dug out. Napa mo ka sa taas. So sa taas. Philippine team na ka? Philippine team. Yeah. Philippine team. Ani? Pun ka? Magkapasatay, magbutang ahat. Asa na gato sila. Ang libog na niya sila na dug out. So bago lang ni abot ang mong contract. Pero pangitaon sa namang mga teammate. Tiktuyok na mis tibuok gym. Di bitaw. Katunga lang sa gym. Tiktuyok na mo. Tuon sana mo si coach kay malagid may kabalo asa sila. Tumawag na ako kay Mark, hindi sumasagot eh. Tumatawag ako sa kanya. So, dula namin. So, unta na mo Team Taipei. Nasle Negro. Tawag ganun. Good luck naman doa. Hope nga mudahog unta. Siguro, dili sure. Ay mga negro, no? Mga kabaw na. Kaniray kabaw na mo. Tabang ni Lord. Oy, bro, medyo mo! Sa gitna, kasi pag nag-flash ako, wala na yun. Pag may mga sobra. Pare, katoy! Hi guys, balik na mi og daog mi sa second quarter. Daog ba second quarter or igualis lang to? Oo. Igualis lang di ay mi. And siya mao niya mong sa amon duha siya ang highest point. Unya ako lain na pud nga milestone ani nga liga. 2 points lang, ginagmay lang niya ako kay di man kay ko okay ra man kay ko dili makasulod og malipay ra gyapon ko tan-aw sa dula. Kana siya may dakog score 13 points. Bildi mi sa kwan day kontra namo kay kwan dagko kayo na duha ka negro. And Walay comment sa group ko.
Oh, wala comment kay pildi man. Ana, ugma China China mong kontra and sige kaon sa mi. Gutom na kayo. So karon gikan mi pagka-pilde pero nalipay Uwi gyapon mi. luhaan, Uuwi kaming luhaan. Pero masaya. May baon naman. Oo. Yeah, Binjo. Malipay ra ka namo kay 2 points ko. Siya 13 points. Uli na sad mi. Hi Jan. May tanaw mo ganina. Uloy, wa biya siya duty. Off biya siya. Karon pa biya siya duty. So mo na si Jan among pinakagwapo / gwapa. Da. Kaon gid ko. Oh, nagkaon gid ka. Kaya mag-finish yun. Dako kay kog pangtulog karon na adlaw. And nalipong ko sa biyahe oy, gapi. Nalipong gid ko. Mas negro eh. Oh. So karon sa mong pagdula di ay for your information sa mong pagdula karon wala na ko gihangos, di na ko parehas gahapon nga grabing hangos na ko, grabing dagan-dagan. So ganina eh. Grabing lagubo, buak kapit buak ang plywood. Ug kana siya wala na siya gikapuyo gayo. Fighter kayo, fighter wine. Grabe ka fighter. Og libre snack dayon. Nanguha na dai tag snack. Pwede si Juan na Oh, sige. Juan, kasi ganan ka rambutan. Rambutan na. Or Tamis kaya rambutan rambutan. sa kanino? Sige ko. Mo ni akong nakuha dito bitaw gihatag ni sa akong coach. Kuha ni. Rambutan plus ampaw. Ano yung tubig? Nanguha mig ampaw. Oh, tagan pa yung tubig. Sus. Di ko nang ampaw po. Oh, kani. Lagi nang ampaw drink Nay- lang inom. Alay ba de? Wa pa katilo silang ampaw. So kani ang tubig na akong gikuha dito, oh. Basta ni sprinkle drinking water. Lamian kayo. Oh. Mora na akong gipangkuha nga dito. Bisaya si kay kay sprinkle. Sprinkle. Ano ba ang gingon? Sprinkle. Sprinkle. Bisaya uyo ako. Oh, di ba? Tricycle. Tricycle, bicycle. O unsa pa ng cycle. Ito kay kalibangon ko. Grabe, nakita yung video ko. Grabe, kawan ko. Ano na yun? Mao na yung nakapadpad sa drama ni nga video. Ato sa mi dyan. Bye! Ano naman ang please Benjo. John, nilabay rami sa counter. Wala naman ka. Benjo, mag-slap sa ugma. Kay kondisyon kaya na. Di ba hangat? Kaapi ka kondisyon, Jo. J-Ban. Ako po, Jo. 2 points. Brothers. Ugma, 0 points, China. Alam na. Oh, ulit tayo. Dito na tayo kita. And I'm home. Ikan lang ko naligo kita. So, mauro to akong video karon. Nautuntag nalingaw mo sa pagtanaw nga. And salamat sa iyong pagtanaw. Please, kung ganahan mo subscribe kung ganahan mo like, kung ganahan mo nyo i-share ninyo. Wala ko na mong gusto, pero salamat sa inyong pagtanaw and kadush!